Adlaw nga igsuon, doon na kita'y gaman nga habubo nga video kabahin sa pagampo sa mga santos. Kaya doon naman ko tayo nakitaan nga post sa Facebook mo niyang iya nga post kana, no? So matod pa niya diha nga dili na ta magampo ni Pedro kay si Pedro patay naman ug ang atong pagampo dili na pamation sa Dios. Unsa man kini nato pagtubag mga igsuon, kitang mga Katoliko nagatuo kita nga adunay duha ka parte ang tao, adunay lawas o adunay kalag. Of course, kining lawas na to mamatay, apan ang atong kalag dili mamatay. Dias Mateo 10:28 ikaw makahadlok niadto makapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Ang mga santos mga igsuon tinuod ang ilahang sa ilang kinabuhi ni taliwan na sila nining kalibutan na, apan ang ilahang kalag nahiuban ngadto sa Ginoo. Manang sa Kaalam 3:2 ngadto sa 4, usa ka binuang ang pag-isip nga usa ka tawong matarong mamatay, no? Daw naganto sila sa silot apan naghupot sila sa saad nga mao ang walay kamatayon. So ang mga santos bisan tuod og namatay na sila physically, apan ang ilang kalag kauban nangadto sa Ginoo. Kining mga kalaga mo nang gitawag ni San Pablo diya sa iyang sulat diya sa Hebrehanon 12:23 nga miduol kita sa Dios ug sa mga espiritu nga nahingpit na. Unsa man kining espiritu nga nahingpit, of course walay lain mao kini ang mga kalag nga nangasantos na kadtong mga kalag nga nakalatas, no, or nakalabang na nakadawat na sa himaya nga angay alang kanila gumikan usab sa ilahang matarong nga kinabuhi. Nya timanan nato nga ang Dios dili Dios sa mga patay. San Mateo 22:32 kay ang Dios dili Dios sa mga patay. Mao man gani i-mention niya kanunay diya sa ebanghelyo, ako ang Dios ni Abraham, ako ang Dios ni Jacob, ako ang Dios ni Isaac. Kana pasabot nga ang Dios dili Dios sa mga patay, kundi dili Dios sa mga buhi. Si Moises dugay ng gituuhan nga namatay. Apan diya San Mateo 17:1 ngadto sa 3 sa transfiguration of Jesus nagpakita si Moises, no? Nagpakita uban kang Elias. So ato nang mabasa San Mateo 17:1 ngadto sa 3. Nya nganong mudangop man ta sa mga santos tungod kay sa prinsipyo nga diha sa Santiago 5:16 kay ang pagampo sa mga taong matarong dako og kahimuan. Nya ang Dios kanunay namati sa pagampo sa mga matarong, apan dili niya dunggon ang pagampo sa usa ka tawo nga makasasala. 1 Pedro 3:12 o panultihon 15:8 diretso na to sa 29. So tin-aw kaayo mga igsuon nga ang pagampo sa mga matarong dako kayo kahimuan. Mo na nga kita midangop ta sa ilang mga pagampo. Si San Pablo gani nangayo og pagampo diya sa Roma 15:30, no? Iampo ninyo ako mga igsuon. So adun na gitawag og intercession of saints. So God bless mga igsuon. God bless.